2 Samuel 23 and verse number 8. Kung nana sa amen? Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Nalipay ko na mo dere. And kung madugay, kung magwali, basin ang lain mobot pa. Sa tibok service, naitaon, nagabot. 2 Samuel 23 verse 8. These be the names of the mighty men whom David had. The Tachmonite that sat in the seat, chief among the captains. The same was Adino, the Eznite. It's amazing. He was the chief, and we never hear of him anything except this. Kinitra. Listen to what Adino did. He lifted up his spear against 800. Pila ka buok? Wow. Whom he slew at one time. 800 against one. Nakadaog siya. Verse 9. And after him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David, when they defied the Philistines and that were gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. He arose and smote the Philistines until his hand was weary, and his hand clave unto the sword. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil. Verse 11. These are my text verses this morning. And after him was Shammah, the son of Agi, the Hararite. And the Philistines were gathered together into a troop. Where was a piece of ground full of lentils? Kinsa nakasabot sa pulong lentils. Klase sa bean lang. Sa Basaya, sa man adas. Murag dali ko man ang pulong adas pod. Pero klase sa bean. Kabalo mo ang pulong bean. Unsay bean sa Basaya? Unsay bean sa Basaya? Iso? Liso, not seed. Liso. Munggos. Maot kyur ang manggos. Di ko ka na sa manggos. Pero kabalo mo sa bean, di ba? Dagang klase sa bean. White beans, brown beans, kidney beans. Lisora? Whatever you say. All right. Where are we? Ground full of lentils, and the people fled from the Philistines. But he, Shammah, stood in the midst of the ground and defended it, and slew the Philistines. And the Lord wrought a great victory. Bisaya, ug sunod kaniya mao si Shammah, ang lalaki na anak ni Agi, ang Hararnon, ug ang mga Filistihanon nagtigom pagtingob ngato sa uska panon, di indihay uska luna sa yuta nga puno sa mga adas. That's the word lentils. Ug ang katawhan mi kagyu, nasab niyo kagyu, layas, lagyu, kagyu, layas, di ba? Kagyu is layas. Gikan sa mga Filistihanon, apan siya, kinsa siya? Si Shammah. Si dili kailatan ni Shammah sa junior church, pero lahi na kana si Shammah. Wala siya kabalo ni kabayin sa niini. Apan siya mibarog diha sa taliwala sa yuta. Og mi panalipod ni ini, og mi patay sa mga Filistihano, og ang Ginoo, watch this now, og ang Ginoo mihimo og uskadakong kadaugan. Ang tao gigamit sa Ginoo, pero ang Diyos ang mihatag sa kadaugan. I want to preach this morning about Shammah, but I forgot to change my title. Tungod samtang nagandam ko sa mensahe, ang Diyos nag-change gyud sa padulngan sa mensahe. So delete na ang title. Wako may ang title. Maybe I'll think of one partway through the sermon and I'll tell you if I think of it. But today I'm going to preach about Shammah. 2 verses lang sa tibok Biblia kabayan ni Shammah. Pero nindo nga panaglitan para sa mensahe. Karon, magampot Ayun ko mo makalingkod para sa mensahe. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? Would you empower me? God, would you help us, Lord, to be a church that stands for right in the midst of a crooked and perverse nation, like you said in the book of Philippians. Dear God, would you help us to have a church full of Christians who fight against the flesh, who are willing to stand and fight against all the evil that surrounds us. Lord God, we need your help this morning. Help me, Lord, as I seek to lead your people, your church here in Dapitan. Bless us, God. Bless the message. Fill me with your spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Diri sa 2 Samuel 23, makitaan na to ang listahan. There goes the paper. I knew I was going to have wind problems this morning.
Makita na to ang listahan sa mga kuskan nga sundalo ni David. Si David na nindog nga abilidad nga mukuha sa lalaki nga taluan nga dali hanas sa diha sa guba kini nga tao nga walay pulos. Pero si David mag-training sila og nagtabang nila, and David took weak men and made them into mighty soldiers. Mga taluan, mga tao dalig mahadlok. And here in 2 Samuel 23, nailistahan sa pinakagamhanan, makuskan, dali klaro, pinakakuskan nga soldiers ni David. Wala may time mo lantaw sa tanan stories, pero nindo gyud ang mga stories sa 2 Samuel 23. Kanang ko mag-focus karon sa story ni Shammah. Shammah, morag halos tanan tao diri. Hangtod karong buntag, wala gyud ka kabalo bisan nun sa kinabuhi ni Shammah. Pasing nagbasa ka sa story pero nalimot na sa ngalan. Bisan ako, nainumdum ko sa story pero nalimot ko sa ngalan. Shammah. Dua ka verses lang ang tibok story kabahin ni Shammah. Pero nindog yun ang panaglitan dari kabahin sa responsibilidad sa pastor diat sayang simbahan. The responsibility of a pastor to lead his church, to keep his church right with God. Ang pastor na ay responsibilidad nga mag-i sa iyang simbahan, nga mag-lead sa iyang simbahan, aron ang mga membro sa iyang simbahan magpabili nga matarong uban sa Ginoo. That's part of the pastor's responsibility. That doesn't mean magpugo siya. It's leading, not driving. Sabta yun ang kalahinan. Mangulo, dali mag-abog. Can I say it that way? Just like Shammah had to stand up and fight against the Philistines. Ang matag pastor, kanunay anadya sa gubat, batok sa atong pinakadakong, English, our three largest enemies. Somebody tell me, what are the three enemies every Christian faces? Kabalo ba? The world, the flesh, and the devil. Kanang tulog ka kaaway sa matag Kristohanon. The world, the flesh, and the devil. And the pastor is in a constant spiritual battle. But the truth is this. Our greatest battle is always against the flesh. Ang tulog ka kaaway, kalibutan, atong kaugalingon unod, o ang yawa, ang atong kaaway. However, our greatest enemy is our own wicked flesh. Atong kaugalingon, dautan, unod. Turn with me, if you would, to Galatians chapter 5 and verse number 16. I did not put this in my notes, so ako pod kinahanglan mag-turn. Galatians chapter 5 and verse 16. Galatians chapter 5. Ruth, go get me some crackers from the nursery. I think my sugar is going to drop in about 2 to 3 minutes. Galatians chapter 5. Magsunod ko sa maot panag-ingna ni Michael, mag-collapse ko. Galatians chapter 5, verse 16 and 17. Kunana, say amen? This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Messiah, nan ako nagsulti niini. Paglakaw diha sa Espiritu, o kamo dili magtuman sa kaibog sa unod. Verse 17. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are the contrary the one to the other, so that ye cannot do the things that ye would. Basaya, kayang unod nagakaibog batok sa espiritu, o ang espiritu batok sa unod, o kini sila nagasumpaki sa usa ug usa. Salamat. Mao nga kamo dili makabuha sa mga butang nga buot ninyo.
what we are seeing in Galatians chapter 5 is the eternal battle in every Christian between the spirit and the flesh. Mama Ruth, can you help me? On the left side of the board, write the spirit. And on the right side of the board, write the flesh. And then put the VS in the middle for verses. Not Bible verses, but batok. The spirit. So left. The spirit. I'm going to eat a couple crackers so my blood sugar doesn't drop, okay? Thank you, Mom Ruthie. That's all for now. I'm sorry, but my blood sugar just went a little crazy on me. My hands are shaking and I just need to get a little food. Welcome to Truth Baptist Church. We're used to this here. Mananta. All right. Hini ang guba nga nagsulod sa matag Kristohanon o sulod sa matag simbahan. Kanunay nay ang guba taliwala sa espiritu o ang unod. Ang atong unod maong problema. Ang atong unod maong bahin kanato nga ganahan gihapon sa mga sala sa kalibutan. Ang atong unod ang bahin kanato nga ganahan gihapon sa kalibutan hong nga music. Nga ganahan gihapon sa mga kalibutan hong nga pamisti. Nga ganahan gihapon ang mga kalibutan hong nga unsang tawag ni palot. Alot para nako palot ra. And ang atong unod maong bahin nga malingaw sa daotang movies sa TV o sa YouTube o sa Facebook. Ang atong unod maong bahin kanato nga gidani ngadto sa kalibutan o there's a constant battle kita na diri sa tunga-tunga ang atong espiritu nagbira na tong padulong sa Ginoo o ang atong unod nagbira na to nagdani na to ngadto sa kalibutan. So the real battle, ang tinuod gubat, is our flesh against our spirit. O ang tanan, pastor, kinahanglan kanunay, makigaway batok sa bisan unsa nga unod nun, diya sa simbahan o diya sa kinabuhi sa iyang mga membro. Ang tanan, pastor, kanunay anaa. It's interesting, natay pastor diri karon, wako kabalo ni ana. Ang tanan pastor ana kanunay diya sa guba batok sa mga butang nga unod nun. Naidaghang butang sa kalibutan nga pwede mahimong unod nun o espirituhanon. Ma'am Ruth, help me. Down the middle. Down the middle, under verses. Lista ra. How about this? Music. Naay music nga espirituhanon o naay music nga unod nun. O dili ang lyrics lang, ang music mismo. Daghang tao mosuli, dili importante ang music basta lang mayo ang lyrics. That is a lie. Baka good ka na. Ang music sa yawa way labot sulod sa simbahan sa Diyos. Kung mag-change ka sa lyrics, kung naay song sa disco, o mag-change ka sa lyrics kikan sa naigumag ko sa akong uyab, nga to naigumag ko ni Jesus, daw tanggiyapon ang music. Ang mayong lyrics, dali mag-change sa kaugawan sa lyrics. There's music. How about this? Appearance. Your appearance can be spiritual or fleshly. Pwede ka magsuot sa mga saninas nga mayong panag-ingnan, mayong what's the word I'm looking for? A good example of a Christian. Murag ka Kristohanon o pwede ka murag sa kalibutan. Diba? There are fleshly clothing. You say, Pastor Mike, I just don't think God looks at our appearance. Then you are stupid. Read your Bible. Daghang tao magwali niya na. You say, Pastor Mike, you shouldn't call people stupid. People should read the Bible and they won't be stupid. Daghang pastor mawali, ang Diyos way labot kabahin sa imong hitsorab, basta lang mayo imong kasing-kasing. Butol. God cares how you look.
Pwede ka na unod nun nga pamiste, unod nun nga buhok, kalibutan hom nga hitsura. What else? Entertainment. What's ang entertainment? Underneath in parentheses, movies. Unsa pa lain? Unsang mga entertainment? Television, thank you. TV shows, that's what I'm looking for. TV shows. Ug daghang lain sa social media nga makitaan na to. Diba? Now, can we all agree there are some movies that are very fleshly? Tinuod ba? Nabay mga movies nga unod nun gyud? Nga watch now, nabay mga movies nga magdani sa imong kasing-kasing ngadto sa mga butang sa kalibutan, naba? O sa mga music nga magdani nimo ngadto sa kalibutan, di ba? Ug palayot nimo gikan sa Ginoo. Just like there's certain clothing that pulls you away from God. You watch me now. Have you ever noticed? Come here, Mama. Si Pastor Mike, ang clothing dali importante. Have you ever noticed? Walay tao mo ato sa disco sama ni Ana. Kay dali mag-uyon. Di ba? Di ba? So nga naman, kung si Ma'am Ruth mo ato sa disco, they're say, balik lang sa imong simbahan. Dahil uli na lang ka. Di ka ang imong saninas dali maiuyon dali. Diba? So nga naman ang kalibutan makasabot nga ang saninas importante pero ang mga Kristohanon dili. Ang Kristohanon lang makiglalis nga ang appearance dili importante. Unsa pa lain? Music, appearance, dancing. Dancing. Can we all agree that dancing can be very, very fleshly? And I'll go a step further. All the dancing in the Philippines is fleshly. Kundi, si David nagsayaw ato pangan sa Ginoo. Wala siya nagsayaw sama sa mga dance teams dito sa plaza. Are you listening? Dancing is fleshly. And you watch me now. They look good. They look good. Ang mga batanon na to, magpabilin do sa Ginoo, basta lang mo-appeal sila sa mga pagsayaw diha sa eskwela. Are you listening? Every pastor is in a battle. The spirit against the flesh. And if a pastor is not willing, kung ang pastor dali buod, makigaway gyud kabatok sa tanan nga butang nga unod nun, ang iyang simbahan mahimong unod nun. O kung unod nun ang iyang simbahan, dili sila mukabot sa ilang mahimo para sa Ginoo. Daghang tao maimpyerno. Tungod ang mga Kristohanon nga unod nun, dili mag-soul winning. Ang mga Kristohanon nga unod nun, dili ganan mo tudlo sa Sunday school. Ang mga Kristohanon nga unod nun, dili ganahan mo invite sa ilang silingan sa simbahan, tungod sila ni kuyog sa ilang silingan sa disco sa gabi. Thank you, Ma'am Ruth. So we're in a battle. O ang pastor na responsibilidad nga magkigaway batok sa bisan unsa nga unod nun. Pero usa ang mga membro masuko sa pastor kung siya mo tindog batok sa mga butang nga unod nun. Pero unsang problema sa akong pamiste? Naghukom ka na ako kabayan sa akong saninas? Unsay problema sa akong music? Unsang problema pagsayaw gamay? Pero kung ang pastor maong tinuod man of God, siya mo tindog ug makigaway batok sa tanan nga anod nun. Tungod kana ang atong kaaway. Turn me to 1 Peter chapter 2 verse 11. 1 Peter chapter 2 verse 11. 1 Peter chapter 2 verse 11.
I'll tell you why. Ako musulti mo sa rason, daghang Baptist Church karon maluyahon gyud diha sa ilang community. Pipilag gyud ang tao maluwas, pipilag gyud ang kinabuhi nga ma-change. Ako musulti mo sa rason, tungod daghang simbahan ang pastor dali ganahan makigaway batok sa mga butang nga unod nun. O ang unod maong butang nga magpalayo na to gikan sa Ginoo, magpadul na to sa kalibutan, ug manghimo na to nga maluyahon. Ang unod nun na Kristohanong walay kusog para sa pagpangalagad sa Ginoo. What did I tell you? Verse 11. 1 Peter 2, verse 11. Kuna nasa, amen? Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts, which war against the soul. Minahal nga mga hinigugma, ako naghangyo kaninyo, ingo nga mga langyaw, mga dumaduong, dumilii ang unod-nun nga mga kaibog nga nakigubat batok sa kalag. Kung ang Kristohanon na kalibutan nga music, unod-nun nga music sa kinabuhi, unod-nun nga pamisti, unod-nun nga entertainment, unod-nun nga pagsayaw, kana nga unod-nun mga butang makigubat batok sa iyang kalag, maghimo niya nga maluyahon gyud diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung mga batanon, mag-eskwela, na dance teams, ingna ko, human sa pag-practice og sayaw, ganahan ba ka mo ba sa Biblia? Oh, ganahan ba ka magsangyaw? Magsayaw na, sangyaw ikaduha. Oh, dali maguyon, di ba? Magsayaw ka, bansay mong kauban. Oh, nalimot ko, nakuha tracks para ninyo. Oh, nagpalit ko sa hagbog. Here, ako muhatag ka ninyong tanan. Kanadalik yun, mahita mo! Kayo man sa pag-practice, sa pagsayaw, maluyahon yun na ka! Kung unsang resulta, dali ka magsangyaw sa imong higala o sila mga impyerno tungod sa imong kaluyahon. Tungod ang mga lust, ang mga kaibog na kigubat batok sa imong kalag, maghimo nimo nga maluyahon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong unod, ang mga butang sa atong kinabuhi nga unod nun, kanang magbabag kanato kikan sa pagsunod ni Jesus, kikan sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung Kristohanon mo bantay sa hugaw nga movie sa Friday night, lusod kayo ang sonin sa Sabado sa buntag, ha? Magbantay ka sa dirty videos sa YouTube sa Sabado sa gabi, mubot sa simbahan Domingo sa buntag, dali ka magbati nga mo kanta na naman. A pastor, ang tinuod man of God, kinahanglan kanunay makigaway batok sa bisan unsa nga unod nun sa simbahan o diya sa kinabuhi sa iyang mga membro. Today I just want to look at the story of Shammah, a man who was willing to stand and fight. And I just want to compare it, magkampara lang sa gibuhat ni Shammah sa buhaton sa pastor. 2 Samuel 23 verse 11. 2 Samuel 23 verse 11. I'm going to eat one more cracker. Second Samuel 23 verse 11. Let's look at it. Hinay ta maglanto sa story. Sorry, I need to swallow. Kinala maglamoy. Malak yun ang crackers. Salamat. Verse 11, here we go. And after him was Shammah, the son of Agi, the Hararite, and the Philistines, watch now, and the Philistines were gathered together into a troop. O ang mga Filistihano nagtigong pagtingog ngato sa usa ka panon. I want you to notice real simple, nagdaghang Filistihanon, Shammah was outnumbered. Does something you outnumbered? Mas daghan ang kaaway. Sharai sa daghang sila. Statement number 1. Shammah was in the minority. Something you in the minority.
Wala siya naka-appeal sa kadaghanan. Minority, I know kadaghanan is majority. I don't know what minority is. I don't think there is a word for minority in Visaya. Di ba? Wala'y pulong priyog sa minority. Meaning, mas pipila man. Di ba? Watch me now. Tanaw ko. Shammah was in the minority. The Bible says in Luke 6:26, si Kristo nagastori sa mga tinunan Andre. Paminaw ra ako ray mo basa. Woe unto you when all men shall speak well of you. For so did their fathers to the false prophets. Kaalautan nganha kaninyo sa diha nga ang tanang tao musulti ug maayo mahitungod kaninyo kaysa ingon ang gibuhat sa ilang mga amahan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang pulong mini nagpasbo peke. Dili tinuod. Let me tell you something. A true man of God is always in the minority. Always. O ang mga tao mo sunod kiniya, sila po na nasa minority. Are you listening to me this morning? Sila po na nasa minority. Watch me now. Jesus said, kung ang tao mo tindog mo wali, o ang tanan tao na igugma kaniya, na ay dakong problema sa iyong pagwali. Tungod kung ikaw magwali sa pulong sa Diyos, kanunay na ay tao nga dalik ganahan. Salamat sa Ginoo na ipipila. Kanunay. Bisa nasa, naipipila, nga ganahan magaduwa sa kamaturan, ganahan sila mo tubo, ganahan sila mo sunod sa Ginoo. But the people who want to follow Christ, they're always in the minority. Sila ang pipila. One of the clearest signs that you are preaching the truth is that some people don't like you. Uban sa pinakaklarong nga sign nga ilhanan nga nagwali ka sa kamatuoran, simple kayo, na mga tao dali ganahan nimo. Kung ang tanang tao ganahan nimo, na problema. True men of God, ang tinuod men of God nga mo tindog umawali sa tibo o pulong sa Diyos, they are never popular. Truth Baptist Church, we are never going to buy the cathedral. We will never be the majority. And that's okay. Tungod ang tinuod tigsunod ni Kristo sa tanan kasaysayan, maong minority man. Ang pipila ra. We are the minority. You see, Pastor Mike, asang kadaghanan, asang majority. Ang kadaghanan? Silang tanan nasa baybay karong buntag. Nagiinom sa tanduay, nagkanta sa videoke, ug nagpakaroon ingnong nga mayong Kristohanon sila tungod naglakaw diya sa parade sa Friday. Dili ka mahimong mayong Kristohanon tungod maglakaw-lakaw ka diya sa parade. We are the minority, and that's okay. By the way, we're the minority among Baptists too. Tagang laing Baptist Church, maglantaw sa tao sama na kumuhunhuna, puwang yun siya, stricto kayo. And if you don't think I'm strict yet, you wait till the next point. Kung mangita ka sa oportunidad masuko sa Pastor Karon, ako mo hatag kanimo saad. Ang tinuod tigsunod ni Kristo sa tanan kasaysayan sa kalibutan, tibok kasaysayan sa kalibutan, have always been the minority. Dinhi sa daotang kalibutan. Number 1, Shammah was the minority. Number 2, look with me at 2 Samuel 23:11 again. Keep your Bibles open. 2 Samuel 23 verse 11. I like this. 2 Samuel 23 verse 11. And after him was Shammah, the son of Agi, the Hararite. And the Philistines were gathered together into a troop where was a piece of ground full of lentils. And the people fled from the Philistines. Diin dihay uska luna. Luna means gisuktan nga lote. That's what luna means, right? Gisuktan nga lote. Uska luna sa yuta nga puno sa mga adas. Beans lang. Ug daghang tao naglayas. Dali mi makigaway diri nga naman mamatay para sa mga beans. Di ba? Number 2. Shammah recognized that some things are worth fighting for. Si Shammah nakasabot na ipipila nga mga utang nga angayan kaayo sa pakigaway na to. Is that correct grammar? Sakto ba? Pakigaway na to. Truth Baptist Church, listen to your pastor this morning. We live in a world
where many, many pastors have decided some battles just aren't worth fighting anymore. Daghang pastor nagdesisyon, dili na angay. Dili worth it ang pakigaway batok sa mga butang sa unod. Ay daghang pastors nagundang na sa pakiguba sa music. And it's a battle. Our church is still small. Gamay kaya mo music ministry, wala may problema dere. But when a church starts to grow, kanunay na ay mga tao, ganahan mo start mo kanta sa mga songs nga lahi sa klase nga gitudlo sa pastor. Oh, pastor, we like the music. It's a little bit, malingaw-lingaw gamay. Diba? Let me translate lingaw-lingaw. Unod nun. Unod nun. Oh, Pastor Mike, nakakita ko sa nindong nga song sa YouTube. Just stop right there. I don't care. Oh, pero nindo ang lyrics. Kinsa nagkanta? Oh, Casting Crowns. Don't get me started on Casting Crowns. Daghang pastors nagdesisyon na dugay na. Dili na ko makigaway sa music. Ug hinay-hinay ma-change ang iyang music, mahimong mahisama sa music sa kalibutan. O kung kini ang rock and roll, o kini ang music sa Diyos, basi na sila dere. Pero kini ang problema. Matagtuwig. Nga naman, ang pastor nagundang sa pagkiguba at batok sa unod. Sayo pang grammar, sorry. Pagkiguba sa unod. Are you listening? Let me tell you something. Here at Truth Baptist Church, we're going to fight the battle on music until I die. Pastor Mike, I like those songs from Casting Crowns. I don't care. Their music is fleshly. Ang imong espiritu, dili ganahan niya na. Ang imong unod, ang ganahan niya na. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. Boom, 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 boom. Say, Pastor Mike, I like that music. Your flesh likes that music. And the pastor's job is to keep you spiritual, and that music doesn't make you spiritual. Kanang klase sa music mo palayon nimo gikan sa Diyos ngadto sa kalibutan. Ipakita na kong simbahan nga naggamit sa music sa Casting Crowns o daghang lain. Unsang lain? Is it Bethany? Is there one called Bethany? Ang Hillsong? Show me a church like that has soul winning. Asang mga Kristohanon niya ng simbahan mag-share sa gospel. Asang mga Kristohanon niyang simbahan nga nagtulo sa Sunday school. Let me tell you why the big mega churches don't have Sunday school. Just one big service. Kadakong service. At kumusulti mo sa rason. Unod nun good ang ilang mga membro o walay tao mo volunteer sa arong mag-work uban sa bata. Ang tanan tao na sweldo. Kung walay sweldo, di kumopir. Dili. Walay volunteers. Kaya unod nun man. How we doing this morning? Usahay. Ang mga membro dari malimot. Nabutol kaayo si Pastor Mike, nagatuko sa tanang nga nasa Biblia. I believe the whole Bible. Every word. And we don't need to change Truth Baptist Church so that more people will come. Dalita kina mausoba raw ng kalibutan ng tao, mahimong comfortable dere. Dali ko ganahan mo unod nun nga tao, mahimong comfortable. Kana ko unod ng tao, magduod dali sa tubangan og magmataron uban sa Ginoo. Amen. I think I caught my shirt earlier. Okay naman. Naglanto ko ang tanan gi-connector pa. Okay. Daghang pastor nagundang na sa pagkiguba sa kalibutan ng music. It's not happening today. Dali mahitabo dali. Not in a million years. Kung ikaw maglaong, pohon, basing si Pastor Mike, kung mas tigo lang gamay, makasabot na siya, nga, modawa siya. Basing, I know, wala may drums karon, pero basing 5 years, 10 years pa. Basta lang buhi pa ko, dili mahitabo.
Mas daghang batanon mo pil, mas daghang unod nung nga batanon nga walay dili interesado mo lagad sa Ginoo. Dili ko interesado mo lead sa simbahan nga napuno sa mga kalibutanhong nga tao nga walay labod kabahin sa Diyos. If you want that kind of church, go to assembly. Pwede na lang. Dili sila mo walay kabahin sa imong pamisti. By the way, don't get comfortable. That's next. Pastor lang, ako mo pasuko sa pipila, mo pasuko sa tanan. Daghang pastor nag-undang sa pagwali pagkigubab sa unod ng music. Daghang pastor, mas daghan nag-undang na sa pagwali batok sa pamisti. Ug ako musulti nimo sa rason, nahadlok sila. Especially nahadlok sila sa mga babaye sa ilang simbahan. Ang lalaki, kaya niya ang kasuko sa laing lalaki. Pero kung ang babae masuko, lahi yun. Ang lalaki, ang babae, welcome to Truth Baptist Church. This pastor's not afraid of women. Watch me now. Daghang pastors musulti. Kung mawali ko kabahin sa pamisti, ang babae dali mausob, so nga naman ako mawali. Tungod na sa Biblia! Amen. Kung ako magwali, kabahin sa kabaturan sa Biblia, o walay tao mo tuman, wa ko ilaban, tungod ato bangat sa Ginoo, matarong pa ko. Amen. Pero Pastor Mike, ang mga tao mo undang. Kanang ilang sayop, dali ako ha. Sila nakakaplag sa simbahan nga mawali sa tibok Biblia dayon masuko sila tungod ang pastor nagwali kabahin sa ilang sala kanang ilang sayop dili ako. Shema recognized some things are worth fighting for. Watch me now. Tarang pastor nagundang na sa pagwali kabahin sa pamistig, kabahin sa hitsura. You listen to me. Ang imong hitsura importante kaayo atubangan sa Ginoo. Amen. Tungod ang kalibutan, nagbantay ka nato o ganan sila mukita kung ang Diyos naghimo sa tinod kalahinan sa atong kinabuhi. O kung sila mukita, ikaw mo ato sa simbahan, nagsayal yun, maras kayong tanan, basin lalaki magsuot og dress shirt, basin barong, dayon Lunes, babae mo gahaw sa balay, mag-shorts tere. Ha? O ang tanani mong silinga magsulti, walay kalahinan diha kanila, peke gyud. Sila nagpakarong ingnon ato bang sa pastor pero peko kami kabalo sa kamatuoran. Watch. Hey girls, kamo nga ganan magsuot sa inyong taas nga sayaw sa Domingo dayon ang imong short sa Lunes. Nakoy hagit ka para nimo. Ugma kung magsuot ka sa imong short sama sa mga tao nga wala naluwas, you know those people that aren't saved who wear shorts like that. While you're doing that, try to go soul winning. Or basin, ato ka sa imong mga silingan. Kanang kumuhatag nimo, mupaspo nimo kabahin sa kaluwasan. Mahimo ba? Tungod dali o yun. Importante ang hitsura. I'm just gonna say it. It's a crime. It is a crime against the Word of God. How many pastors no longer preach that clothing is gender specific? You understand gender specific? Meaning, nay saninas pang lalaki, nay saninas pang babaye. O pipila ang pastor mo wali niyana. O kung sa'yo lang gisulti, mas importante ang gospel. Mas importante ang gospel. Dali ko ganahan what's the word I'm looking for? Mapadaplin. I don't want to get excited. Dali ko ganahan mapadaplin sa gamay nga mga area kabahin sa hitsura, kabahin sa pamisti, kabahin sa unsang angay sutan sa lalaki o sa babae. I just want to focus on the gospel. Isn't that what people say? But there's a problem with that. Kung dali ka makiglalis patok sa unod nung nga pamiste, get out of here. Unod nung nga manok. Kung pastor dali makiguba sa unod nung nga pamiste, unsa mahitabo ang tanan yung membro mahimong unod nun. So let's just talk about it. Let me know. According to the Bible,
Watch now. Don't get mad now. I'm so happy. Ang tanan babae karon nagsayaw. Nalipay cute ko. Awkward kayo kung Pastor magwali ni Inong na babae nag-slacks. Pero magwali giyapon ko. Kana nahitabo sa una. Walay lingaw pero nahitabo. Okay. God says there is clothing that is right for a man and there's clothing that is right for a woman. And you can say, well, I just don't think it's important. Really? Can I show you a verse that I'm sure you've seen? Deuteronomy 22. Oh, daghang tao nagdumot nini nga verse. Kung ikaw magsulti, Deuteronomy 22, ang tao, wala ko nakato niya. Kanang balaod sa Old Testament lang. Wala labot ang mga Kristohanon sa New Testament. Ignorante gyud sila. Deuteronomy 22:5. Kumusta ta karong buntag? Okay ba? Higala pa ta? Maayo man. Deuteronomy 22:5. Kunana say amen? The woman shall not wear that which pertaineth unto a man. Neither shall a man put on a woman's garment. Klaro yun. Na saninas pang lalaki, saninas pang babae. For all that do so. How many? How many? So dili sa Biblia ra. Tanan. All that do so are what? What? Abomination unto the Lord thy God. Ang babae, dalit mo sulob, niya nang ginasulob nga iya sa lalaki. Niyang uska lalaki mo sulob sa bisti nga iya sa uska babae. Kayang tanan nga magbuha sa ingon, mga dulumtanan nga to sa Diyos, nga to sa Ginoo nga imong Diyos. Now watch. Naay mga tao makiglalay, they'll say, well, that was then. Lahi ang culture niya ng panahon. God is not talking about women wearing pants. Well, I just have one question. If you believe that, I have just one question. Nakapangutana. Unsa pailain saninas? Unsa pailain klase sa saninas? Iit gyud sa panglalaki, sa lalaki. When God says there is a certain kind of clothing, na klase sa saninas nga iya sa lalaki. Kung dili slacks. Unsa man. And if somebody wants to say, well, tungod kini ang problema. Dagang pastor sa US, kini ang iyang position na, bisa na mga tao nagsuporta na ako. Magsulod ko sa ilang simbahan, na babae dito sa choir, nagkanta, nagslacks. Akong nanak, Daddy, unsa man ni? Shh, anya lang. Watch now. Pero kini ang position sa daghang Baptist pastor sa US karon, kini ang iyang hunahuna. Okay. Nagatupak ko nga ang babae dapat magsuot og skirt lang, sayal ra, dili slacks. Pero para na ako, dili worth it ang pakigaway. It's just not important. Now wait a minute. You could say that except for one word in Deuteronomy 22:5, abomination. Makasulti ka niya na, who is that? Who is that? Huh? Oh, okay. Pwede ra. Pwede dalaan siya. Okay naman. Pwede ka musulti niya na kung ang Diyos wala naggamit sa pulong dulumtanan. Pero kung naay pulong dulumtanan, mainungdanong gayud alang kanato nga magkugi og susi ni ini nga verse unsa gituyo sa Ginoo. Because he said, kung babae mo suot niya nga iya sa lalaki, dulumtanan na siya. Dili dulumtanan ka na. All that do so, sila nga naghimo niya na. Pero daghang pastor, nagundang nagyod niya na, watch me now, kung ilang simbahan, hinahinay, mahimong mas unod nun. Mahimong mas unod nun. Ang mga manok mo sunod. Thank you, Brother JB. How about this one? Kanusang last, ikaw nakadungong pastor nagwali, batok sa dautang movies. I have a question. Do Christians sometimes watch bad movies? Do they sometimes post it on Facebook? Aron makitaan sa tanan?
Nindot gyud kini ang movie. What's a money? Now talk to me now. Do Christians ever watch bad movies? Yes or no? Is that fleshly or spiritual? Then why don't pastors preach about it? Pasin tungod sila nagbantay sa dautan movies pod. Or basin tungod dili sila ganahan magaway. Dili worth it. How about dancing? Kini ang problema diri sa Pilipinas. Takang pastor nagdawa sa idea. Dep-ed lang, wala mi pilian. Yes, we do have a choice. Yes, we do have a choice. Your kids, parents, listen to me. Your children do not have to dance. And do not tell me David danced. David did not dance fleshly. And I can prove that biblically. It's not hard. There were no rock and roll drums while David was dancing. It was not a fleshly, wicked dance like we see at the plaza. Young people, kung imong teacher mag-assign nimo og pagsayaw, pwede ka mag-request og lain assignment. O kung dali siya ganahan, pwede ka mangayo og letter gikan kanako, ako ray mo hatod. And I will argue with the teacher for you. Been there, done that. And I have won every argument. May us ka teacher nakiglalis nako ikaduha. Kay ulo gyud siya. I won the argument. Ako nagingon niya. I said, "Ma'am, naminyo ka?" "Oh, naminyo." "Okay. So kung ikaw mosulod sa imong kwarto, uban sa imong bana, ug maghimo niya nga pagsayaw, nga ikaw nagsugo sa imong students, kitang duwa kabalo unsa mahitabo." And she said, "Well, we should not talk about that." I said, "Exactly. So why are we telling our kids to do those dance moves in public?" Tuwang tao na nga naminyo kabalo niana nga klase sa pagsayaw maghimo sa dakong pagpangibog. Somebody's got to fight it. Here am I will fight, even if everybody hates me. Which leads me to point number 3. How we doing? Are we mad yet? Okay ba ta? Higala pa? Okay. Welcome to Truth Baptist Church. Here we go. Next. Wala ko nag-follow sa akong outline. Wako kabalo. Here, amanta. Look with me if you would at 2 Samuel 23:11. And after him was Shammah, the son of Agi, of the Hararite, and the Philistines were gathered together into a troop, and where was a piece of ground full of lentils, and the people fled from the Philistines. Og ang katawhan mi kagyo gikan sa mga Filistihanon. Sunod verse. But he stood in the midst of the ground and defended it. Apan siya mi barog diyan sa taliwala sa yuta og mi panalipod niini. I said number 1, Shammah was in the minority. Number 2, Shammah recognized that some things are worth fighting for. Number 3, Shammah was willing to stand alone. Buot siya mo tindog maginusara. Kung ang tanan lain naglaya, si Shammah ra nagpabiling nagtindog nakigaway. Let me tell you something today. This world is dying for some Christians who are willing to stand alone. We are so worried. Kadako sa atong kabalaka, kabahin sa hunahuna, niining dautang kalibutan, kabahin na to. Saktong grammar? Saptan ba? We're so worried about what our neighbors think. We're so worried, kung magpalot ko, akong silingan mo, katawan ako. You sissy. Pastor Mike, kung say sissy, talawan! Asang tinolalaki nga mo tindogra? Asang babae mo tindogra? Where are the young men who will get a haircut that looks like a preacher instead of a dancer? Magkuha sa palot nga murag maguwali, dili murag pagtiksayaw. Hey now. Hey guys, where are the men who will take out their earrings and throw them away? Naku, mas mayong idea. Hatagi ang imong isong nga babaye.
Mas gwapa bitaw siya kay kanimo. Hey, listen to me. Earrings are pretty. Men aren't supposed to be pretty. I'm sorry, it's guapa, not guapo. Wakoy ikson, Pastor Mike, pwede mo hatag sa akong asawa. Hatagi ko, ako mahatag niya. Go do what the Bible says. Go put the earring in the pig's snout out in your backyard. Do you know what? Kakulang gyud ang tinod men sa dapitan. Ang tinod lalaki, dili maulaw nga mahimong lahi sa mga daotang tao nga nagpalibot kaniya. Oh, sila mong katawa ka na ako. Oh, po baby. Loy kayo, ang tao nagkatawa ni... Oh, ang mga tao naglatigo, gyud si po. Ang mga tao magkatawa kanimo. Oh, lusod. I'm sorry. Gamay kayo akong pasensya para sa mga talawan. And once in a while, somebody needs to be mean a little bit and say, hey, pagkalalaki. Malipag yun ko ni Jomar. Nag-work na siya dito sa construction crew dali sa unahan. But everybody knows Christian yun siya. Wala'y pagduda. Nahadlok siya sa pagwalik ni Pastor Mike. Let me say it here. Paminaw. Kung wala'y lain, buot na mo tindog, ako mo tindog, naghawat sa pulong sa Diyos, pisan maginusara gyud ko. Si Pastor Mike, kaming tanan mo, biyat ni mo, pwede na lang. Mag-start ko bago, ban ni Ma'am Ruth, pero dali ko mo change akong pagwali. 5 years na, nagwali ko sa Manini, di ko mag-change karon. Ang kalibutan kinahanglan sa mga pastor nga walay kahadlok sa ilang mga membro. Amang ko niya ng mensahe. Kinahanglan ko mo human. Buot siya mo tindog nga mga ginusaraan. Now here's the thing. Kinang hunong-hunong sa dagang tao, Pastor Mike, kung magwali ka batok sa ang babae nga magsuot sa slacks, magwali ka kabayan batok sa kalibutan nga music, magwali ka batok sa pagsayaw, magwali ka batok sa pagpanghuyag, magwali ka batok sa tanan, Pastor Mike, walay tao mo pil sa mong simbahan. Okay. You see, I don't worry about that. You know why? It's not my job to build the church. Can you look with me at the verse again? Look with me at the verse. Look at verse 12. But he stood in the midst of the ground and defended it. He stood and slew the Philistines. And look at the next line. And the Lord wrought a great victory. Ang Ginoo mihimo ug usa ka dakong kadaugan. Number 4, God gave Shammah the victory. Shammah nagtindog, ang Diyos mihatag sa kadaugan. It is not, listen to me, it is not my job to build Truth Baptist Church. It is my job to be faithful to the Word of God. And if that means usahay, mawali ko, maigo, gyud ka, I'm sorry. No, I'm not. I'm not sorry. We need the truth. Kinahanglan ta nga nay pastor makigaway sa tanan nga unod don. And once in a while, dili kanunay, pero usay-usahay ang Diyos magsugot na ako, magwali nga prangka gyud aron ng tanan tao kabalo. This is Truth Baptist Church. Amen. I'm not in the business of deceiving people. Sulod sa mong simbahan dayon hina-hina ako mo passport nimo unsa atong among tinuod gituhan dere. I don't work that way. By the way, let me mention something. Girls, look at me. I know, kabalo ko, nga uban sa mga workers sa camp karon simana nagsuot niya ng square pants. Pants gihapon. Kung naay breach, the Bible word is breaches, meaning there's a break. Wakoy labo kung may flow sa sayaw, pants gihapon. And I promise you, bisan kinsa magsuot niana nga mga gitawag kulats, whatever they call them. What do you call them? Square pants, diba?
Ang mga tao mo suot niya ng square pants, dali ka na ra, magsuot sila sa mga karson na ispod. Kung dali ka ron, pipila ka simana, pipila ka bulan. You listen to me very carefully. I know there are some workers there, nagbaliwala sila sa instruction sa leaders, and they're wearing square pants. Diba? Naman? They are being rebellious. It's not okay. It's not okay. And here at Truth Baptist Church, it ain't happening. Now don't misunderstand me. Anybody can come to church wearing whatever. I'm not talking about that. But I'm saying we're not changing the preaching. Dalita mag-change sa pagwali. Dalita mag-change sa rules kabayan sa pagkanta at tubangan. It's never gonna happen. And if that means hinay-hinay, mutubo ang simbahan, so be it. Because one day, God will give us the victory. So here's what I'd like to ask you today. Are you fighting against the flesh in your own life? Unsay movie gibantay nimo karong simanay? Karong simana. Nga naman daghang Kristohano hunong-hunong nga okay mo bantay sa mga movies na sex scenes. Na mga babae gamay ang iyang saninas magsayaw. Why do Christians think that's okay? Na mga uyab-uyab mag halok ang tanan kabuwang. Ang Korean drama movies. Why do Christians think it's okay to watch that? Why nga naman ang Kristohano hunong nga okay magbantay sa mga horror movies? Huh, Pastor Mike, unsay problema sa horror? You don't know? Wa ka kabalo? Unsay problema sa horror movies? Nagahit nagyud ang imong kasing-kasing nga wa ka kabalo? The Bible says in Hebrews, lest any of you be hardened by the deceitfulness of sin. Something you're hardened, maggahi, pinaagi sa pagkamalimbongon sa sala. You know, when you allow sin into your life, ang sala magkagahit nimo, magpagahit. That word gahi is kind of like the idea of kubal. Show me, let me see your hands. Oh, gahi yun. Nag-start siya 2 weeks nilabay. Sa unang adlaw, naluthan gyud. Kaya nabuwak. Sakit kayo. Pipila ka adlaw, nagahit na, wala na'y feeling dito, di ba? Wala na'y problema. Nindog yun na para sa kamot, pero dakong problema kung nasa kasing-kasing. In daghang Kristohanon, nagdawat sa daghang hugaw nga mga movie, o nagahit na ang kasing-kasing na'y kubal. So let me ask you a question. Are you fighting the flesh, or are you giving opportunity to the flesh? The Bible says, make not provision for the flesh. The word provision means maghikay, magandamdaan aron makalingaw ka sa mga unod ng kalingawan. Unsay mong gibantay sa YouTube karon si Mana? Unsay klase sa music gipaminaw nimo? Unsay mong gisuotan? Pastor Mike, naigo ko karon. Okay naman. Kanang na ipagwali, araw ng tao, makalayas gikan sa kalibutan o makabalik sa Ginoo. So kung naigo ka karon, ayaw masuko sa pastor, o ayaw ma-discourage, just get right with God. Kung Diyos nagpakita nimo sa sayob, nagtuman ka sa mga unod sa mga what's the word I'm looking for? Pagpangibog sa unod, fulfilling the desires of the flesh, you can get right with God. Why don't you just decide today, I'm going to fight the flesh with my pastor. So I'm just going to tell you right now. I'm just going to tell you. The preaching at Truth Baptist Church is never going to change. I would rather die, and I might. But that's the only way the preaching changes. Kung patay na gyud ko, nailaing pastor. Pero kung ako mamatay og nailaing dali siya mausob, kamong tanan na permission nako, pwede sumbagon gyud siya. Wala ko nagsunod sa outline karon. Kinahanglan ko mo undang. Kumusta man ta? Nakigaway bata sa atong unod? Or are we allowing the flesh to win in our lives? And every head bowed, every eye closed. Duko na mga ulo, pero mata.